7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 7, 8, 10, 9, 10, 20. 18. Yeah, 19. today is Wednesday. Among schedules is MWF. So wala kami so gahapon Tuesday man, so Wednesday man karon. So mo nang we owe you guys. Check us out. We owe you guys. We owe you guys. Naong ni mo owe you. Alright, alas 8:11 Mayo 20 karon. It's another episode of BBS, meaning Bawal Bugok Show. Kami na ang bright diri mga igala. Gabi akong t-shirt bro, wala ko ilis-ilis bro. O say ka pabugok-bugok lang yun miya. Ay kay mo katingala ba? Baho brother. Ban niya. Oy, naka-check. Oy, sa atong ka-BBS, atong presidente sa Fans Club, John Michael Batilo is in the house. Sayo Uy! tingnan mo na. Mr. President. Batian na. I-greet rin nato itong mga sayo kayo. Trevor Oreca Cloma. Jonas Badango. Mga Kahon. ka-BBS nato. Julius Aranyas. Kahon. Check attendance ata. Andy Bryan Haburan. Kahon. Wilbert Winchester. Julius Aranya. Balik-balik Junray Lantaya. Si Julius Miliamina. Mga kuan na to, mga ka-BBS na to. Yun, Pedro, ang ganda ng look ni Maria ngayon. Lagi? Wow. Kung kayo, kaning pang-akit king Fresh na. mga... Pang-aki. Parang ang ganda ng effect noon nga nagkuan ka, Maria. Naka-quarantine ka. Lagi. Burang na-preserve ka imong beauty. Di kay kahago ba? Lagi. Pero di kay kapirmi ka kabilar, no? Mo Ano ganun. ba? Wala man sa event. Kasi ganap in life. Maabot lang nimo. Okay. Ikaw na may So, DJ nga gusto gini mo nga nagi kay schedule sa gabi. Ambot nga nung O say kay wala event, Ni- pero ni- nagahimo siya event sa gabi eh. Amo kami. Niyang yung bagid siya, di ba tananin ko nga wa nay broken na schedule. Imagine siya nga, sir, ayo lang ginawala akong gabi, sir. Balag broken lang gyud ko, sir. Hala. Basta ako sa nga na ko yung gabi, sir. Kay mura mo nga nga time, sir. Di ko kasabot sa siya pasabot niya lang. Mura mo nga nga Unsa time, mo sir. ra ka time? Amo di ko kabalusan. Basta Basta. Wala ko kasabot. ang guard mo sikingon nga, sir. Nanapod, sir. Nagulat, sir. Mo siguro yung pasabot siguro. Tamo na matingala kapag kaugma, mailan ni mo herb na medyo kuan. Kung nakasayal ka na siya ng adlaw, tapos kuwaon siya ng gabion na pagkaugma, late yun na siya. Naitabo Automatic ano, na. Naitabo. Kung naiuban ang Domingo ang tabo, Oh. kaniya mo na gabi ang tabo. Uy. Makamingaw ng mga salotabo. Kaya sa Kapitolyo, kanang salotabo, makamingaw tayo. Gitistingan lang ako si Maria atong adli may gala kung musakay ba siya. So, in fairness ni sakay siya. Mapabilin yun din siya. Mapabilin pag yun sa nga show may galaw. Yeah, pasakay pa gyud gyapon siya. Pasakay lang din siya. But you look great on that glass. Ano ka? Wala na ka nag-contacts? Or for fashion na na imong glasses now? Ano ba yan? Anti-radiation. Kaya Ah, halos full day siya. na taga-zoom, diba, Brother Bert? Pero naka-contacts Same gyapon ka. Naka-eye contacts gyapon ka. Yes. Wala Pero- lang nila. Walay kuan na, walay grado na ang imuhang Wala. Pang ano lang. Anti-radiation UV, galing. ako yung scientific kong explain, Joe. Dili kay Bright ako nang gi kuan ba. Kay na may uban gud nga wala kay nila na kuan Oo, ta. sorry. Oo. Kasi Para sa ilan. Para Grabe, sa ilan. grabe lang ngita din. Nawala na si nalit na si Poppy. Wala lagi si Poppy. Gi-quarantine sila karon sa kuan Makanhan. Kay naay kuan, naay si tawagan ni nagpositive. So gi-cordon karon ang Makanhan. So wala si Poppy karon mga igala. Mo bitaw ingon ako sa inyo nga Pops, barag ma-quarantine sa ka Pops. Uy, kadyon lang ala. Napalagi. Uy, nakakita siya mga igala. Piso, naka-story ng taga Dubai ganina naka-sunglass. Grabe kay mga igala. ba? Grabe kayo. Nakakuan lang siya sa taga Dubai kanina. Dabi. Grabe kay hilas kay kumigo niya. Nalahi, oh. Lahiran dating mga igala. Yo, what's up guys? Di din mo istorya rin ingin na. Hilas kay Wala lang yun siya internet mo na hindi kastorya. Kadyon nasuya ko sa iya. Hapit yan data. Hawid ta sa atong mga magbi, hawid ta sa atong mga nanambok lagi ka Kuya Bam. Sige say Bam. Si Kuya Bam. Kuya Bern. Kano sa mo ko nagniwang? Kano sa mo ko nagniwang? Ako din na, sorry. Kano sa mo ko nagniwang?
Di nakaputi lang ko karon mo Hey na guys, na ba. welcome back to me. Wow. Grabe na namisan ni Pix. Mag ni mo, Erp. Uy, sino asa kung mag... Eh, kung magpaliyog. And also, in the house, amo nga palamunin si Chef Eddie Chauco. Palamunin na mo na doon karon. Nagluto siya sa iyang banana cake. Alam mo, ang kani si Chef Eddie Chauco, Yay. signature ginan niyang cake na kanang humo kayo or kanang humo kay Pwede ba? na ibot lang ang mag. Pwede na. Ana pare tao banner. Ala Pare- pa rin ito, Erp. Boy Zug ba? Gapanan na ba si Sir Henrik yo? Baka naman, o narang pare sa inyo ko ano. Bakit naman siya Henry? sarap. Oh. Baka naman. Brad, ako Henry ko, you. Ipapilan ko sa inyo sa kahumo ka. Kadyan lang nga, yan lang nga. Sige, Kuha lang ako. Uy. Magpasa ko. Agay, naara mga igala, oh. Ay, kalami, oh. Ala, oy, kalami, gyud kaayo. Freshly baked. Freshly baked. Ayun. Dami oy. Ugoy, ginoo ko. Erp, humo kay Erp. Ang sa gawas, crunchy. Tapos ang sa sulod, grabe ka humo. Ka humo. Sarap. Wow. Tagingnan pa ko niya. Naginambog pa na nga. Ayaw kay naglamiiha kay margarine ra na siya, di na siya butter. Wow! Wow. Lami na gusto. Uy. Kaya na lang kung butter. Tubig namin, tubig. So, di pa gid mag-expect. Sarap, sarap. Lami. So, napagid Sana all, oy. Silingan, makasilingan og chef, oy. Chef of police, So- Joe. Chef of police. Anyway, so ang topic na to karon is akong gihugutan gikang kang Chef Ed. Kay nagkuan man may nag-story mi ganina. Siyempre, brother, kung medyo tiguang. Sorry. Matured. Siyempre, Brad, sa atong mga career, kung unsa man ang inyong career diha, chef ba mo, DJ ba mo, host ba mo, banda ba mo, siyempre, Snatcher. kung unsa may imong siyempre dili man there's no shortcut to success, di ba? Na kay giagian ng mga sa kung sa imong naagian para makabot nimo ng usa sa imong title dia. Dawato na to mga kani si Chef Ed mga 90s, mga late 90s ana usa ni sa mga celebrity chef nga ilado sa Cagayan de Oro. Mga late 90s ba? Mid 90s. Right. Correct. 80s to the 90s pa day. Wala pa day ko sa Cagayan, Chef Ed na ni. Kami nag-ila lang may katong nana ko sa Pamaw Special. So, primero na mo nga Pamaw Special. Si Chef Ed tong una na mo na mga chef nga regular nga live yun may magluto. Kaysa una sa Pamaw, live pa man to karon di naman, taping naman. So, sa una, siya gira mong Busog banana. trip. Pero Sa nawa, busog trip ba na siya? oh, wala pa may busog trip sa una. Amot sa titao, Okay. pangalan sa tong segment sa una sa. Basta, ang problema to sa una, Pamahaw. wa pa lang to'y, wala to'y Facebook sa una mo nang wala kay gamay ra mo memories, pictures lang. But anyway, so siyempre neto naman siya sa stage, dito po siya nagtudlo, ana-ana. So, si kanina sa story mi nga, siyempre kablo na kasakuha, dala interview, habang nagkaon mi sa duha ka sinugba nga tangigi. Dili basta-basta ha. Dili pirit ha. Siyempre kung silingan ni mo Chef Ed din sa ako, dili pwede ka magsubasubag pirit og mga tamban unsa. Tapos napagi ka sa Westwoods. Napagi ka sa Westwoods. Di ba? So dili dapat tong mga Westwoods. So dapat tangigi yun na kanang pang fish tank. Unod yun tanan. Ay, grabe. Oo. Karon ako sa gipangutana, ikaw ba sa imong pagdugay na mamuhatay og iladon ni siya nga mamuhatay og mga cake. Ang iyag yung signature ni kanang lami pero humo kayo nga cake or mo ni yung signature ni sa mga panahon. Basta po lagi ko ma-okay na dia or promise maghatag ko sa inyo dia na. Now, Salamat. ang usa sa iyang mga ako sa gipangutana nga dapat kay na mga na-encounter. Kaya siyempre pag medyo bigatin ka nga chef, mga social naman po din na imong mga customers, di ba? Mga elite. Mga elite na yun na. So, medyo okay po lugar kong income. Kaya kung dito ka sa masa, kailangan dagang kay pila may ginansya, di ba? So, kaniya ang target market na nga sa middle class, mga mayaman na. Pero kaya lang, iyang gishare sa kuha, ang problema lang yun sa mga mayaman, Erp, sometimes po, sila po ang mga worst customers. Usahay mga way kasi... Good kami. Okay. Kana sa mga way kasing-kasing Erp, di ba? Nga mga usay na yung mga naging mga uy, Momoy, Brian Ise, nagtanaw karon no? Grabe gyud gaya. Oy! Moy tax. O karon. So, naging mga worst na mga kuan which is naging focus sa iya nga na-experience po namo na as a host. Kanang siyempre mga mayaman usahay usahay pa ng ilang pananaw sa atoa. Oo, sa Kanang buragag
Murag gagmay ra pud usay or kanang kung for example sa chef ka lang. Kanabit ang usay ang tendency, pag sobran po ka social manggod nga customer, usahay ang imuhang kanang the way ka mo handle o kanang for example, dili magit perfect no. Bisag unsa pa magnet na ang mga trabahante, usahay naman gyud mga na mga buhok, may ana ba? Para sa ako ang normal na kanang maayog batasan ng mga customer. For example si Chef Romel Alaba. Nag-deliver sa perminti sa ako og mga muffins kay naman ko gibot nga Ella Cafe ana. Ana. Kita tanan ani ba? Ana, di ba? So karon si Chef Romel Alaba tighatag. Kung amigo na gyud mi, ta kunwari na ko'y nakita nga buhok, pwede man ko moingon nga ay kanang Chef Romel kanang Wala naka-shave. mura na kay tao nga wa naka-shave. Or bago lang naka-shave. Pwede. Ikaw nangibot. Kanang kuan ba kanang medyo na isa lagi dito nga kuan ba kana. Taas kay Kung ingana mo approach Brad, okay ra, pwede ka moingon Chef Romel Alaba nga ay may problema ato ng pulihan pasensya gyud kayo. O, di ba? So pwede ra na, di ba? And then, kasukan ako ang akong mga empleyado. Pwedeng oy pag kuan mo. Oo. Mauwawan tani, may gani kay buutan ng atong Ana. Correct. Pero may ana pero naagyo day customer gyud Brad. Nga wala sa walay kayo. pagduha-duha. Magrayot tayo. Manggawas na rin ang mga pamulong mga gala Uy! di maayo. Ano din ba? Namura ba? Grabe, perfect. Grabe yung lugar. Gusto yung lugar ni mga tanan stop upaw? Para kon? Di ba? Ang mga words ana nila kay nagbayad ko din eh. And I need quality work. Sa inyo, Lalalala. madaot mo ana. Oh, tanangayo na. Nga. Tapos Brad, sa example Kay to, kwarta man. na naka sa level nga chef Ed, medyo na nakay na, di ba, dugay-dugay na sagka, medyo na nasagay na kuan. Tapos, gabi ni mong pasaylo kayo, amo na lang ginapulihan kay, usahan tamang gidin na mo gina, dili! Kay nakakuan yun sa inyo. Ano na ba? Ang tuting na, pag mo'y pinagsamahan, mga anak ba? Ay, grabe. So, munang ending, matandog sa ta. Sama sa ato apod ba, sa nga host bang kadugayan. Sir, sorry, kadugayan. Kadyan lang, ikaw ba? Kadyan ba, ikaw ba? Say nga na ba? Ikaw ba, abusan na ka, ha? It's a breaking point. Nangayon na galing mig pasaylo. So, ang tamang ginanganay. Ana ba? So, nagi din may nga na part yun. Wala pa ko'y question. Sabog kay kadu. Saan mo kayo Poppy Bright? Ikaw na lagi. Wala pa kayo kung nag-question. Kayo mo video. Pilit na ba ka? Na-quarantine pa gini mo lugar. Quarantine ba kakaroon diya? Bitaw. I-discriminate ko. Tanawa yung reaction. Oh. Tanawa yung reaction delayed. Oh. Sige, i-discriminate pa ko kay naka-chicks lang ko ganina, imo na kong i-discriminate. Oo. Wow! Okay, partner. Kuha mo kakita kanina sa MOR live ka ganina. Nako, night chicks niya nabuang ka pupi ka ganina. Wow, Taga Dubai. Lan na po no? Dubai? Si Argeline na po no. Oh my God, kagwapo ni Master Popi. Single baya ko. Hala, nanasado. Hello, oy, kami na po dayiga din ni Bin. Unsa naman mo? So that's why ang atong hugot for today. Worst customer experience or worst customers Mga attitude o usa ba worst clients experience kana unsay kano sa tong last nga na mo experience sa inyong mga clients, sa inyong mga customer nga bisag na nga natagapasaylo pero nagi something nga mga unreasonable na gyud kayo mga gala kanang giyatak-yatakan na gyud ang inyong pagkatao. Giyatak-yatakan gyud. Grabe gyud may gala no. Ayan. Pag host, wala man kayo yung nag-encounter po na. Nalay mga pa dungog-dungog ginagmay pero dili man sila napaka-harsh pa. Nakoy na remember Erp nga dilaw kay wow kay nung isip pangalan niya taga-Taguluan to siya organizer. Gikuha ko host. Ni walk out yung ba ni walk out ko. Mo ba? Kay primero ana na boss istorya ana tapos syempre komedyante biyata so kabron na sila daan ana. Tao bi Erp kay naman siya script. Tang iyang script kay ala kuan man mga ala pro voice man.
Oh. Mga kaning mga Original. mga English kayo nga kuan Mga ba ana. modulated. So niyon ko sa iyang nga sir, anang kanang kuan ra ba ko nga host sir kanang di ra ba ko scripted. Mina. Tapos kuan ra ba ko kanang si tao gani kanang di po kayo ko straight English kay di gyud ko mas takuan pa na pila pa na ka years sa una mga siguro mga 10 years ago na. Mga 10 years ago na ata na. Dugay-dugay na. Ana tapos sige, tapos sige lang sir, sige lang ka pala ka. Basa lang niya yung script. So nagbasa ko siyang script. Nagbasa man mo so istorya ko. Alright, ladies and gentlemen, good evening. Dili, no, Bernie. Dapat ka, ladies and gentlemen, dapat anaon mo. Kaya dapat kuan man ka. Siya na lang kung nag-host eh. So, siya. primero medyo nakuan ako, ayay ka. Murag kuan na kanang kuan. Tapos sige, anana. Tapos, sige, di akong gitaro na lang. Kay kami pa man sa likod. Gusto niya nga nang pagbasa pa lang sa script, kanang murag, Hype dapat na kay ka, ang hype hype na na ko, kanang mo na gini dapat. O di, nagbasa na po ko pa. Tapos medyo nag-adlib lugar ko. No, Bernie. No adlibs. Kanira. Follow script. Ingon ko diretso, sir. Ay. Kanang, sir, pangita na lang mugho, sir. Kay murag, di man ako ni kaya ni mong style, sir. Kay lahi ra bagyog ko, sir. Ha? Nilakaw ko. Ang problema pag ato kay dili man siya nagkuha na ako. Siyempre, ang katong panahon pa man to sa una nga mayor pa ata si Bambi Imano. So, I don't know ako mo pa to ko na member. Basta, niatras ko, sir, inyo na sir. Kula lang yung kanan mong script niya, sir. Kulang na lang. Kulang na lang. Pero wala ako kisultin ako na, sir. Murag, dili siguro ako ang kuhan, sir. Murag, dili siguro ako ang bagay. Comment sa live. Sorry, Burns daw. Sorry, Burns. Guwapo, idol. Shout out anyway. Di ba nang katong time. Pero, lasa ko. But if karon iuturon to, then I would like to do it. And like, it's no problem. Like speaking English like that. like that. No problem. Di pa lugar sukda na lugar ang napagka-guest nimo sa ANC. ANC, nabuan nun sa... Oh, yun. Muna yun na. Maginap Mas na si Brother Bernie karon. Muna lang alip. Ay, pwede Please na lang. to i-reaction ka ng ANC. Katong ANC niyo nga kwan dyan. Dili pwede. Inali nila, pwede na to tanawon ang clip adto. Na-clip adto. Pwede na to. Gantaan. I-clip. I-reaction video na to. Adyo lang. Pakitaan to sa YouTube. Adyo lang. May itong pakitaan sa YouTube to may galang. Dili, parang makita ang jud kung unsaon pag-English sa mga kanang maabot ang panahon, maka-experience ta. At least kita nga mga bata-bata ni Bernie, maka-learn ta ba? Yes. Grabe kito kay ang anak pa gina ni Peter Musni. Ang... Ang voice ng ABS-CBN. Ako, uncle. Saan kayo mo? Wow, gigikuan. Nanda kay ano. Dala. Samtaga kwanta ay ko kang apple sa garal nga nice kay tingog sa garal. Sagarat man na, sagarat. Sa garat. And then kay Ibiyang og nay naka-crush ako si RG Lee Ape. Naka-crush? Di assume? Naka-crush? Naminaw po karon si Song Soo-jun. Kinsa si? Song Soo-jun. Lain kingalan Song Soo-jun do. Na artista sa napasahan ako nga stop sa kaning artista sa Netflix ba nga Korean. Iyang ngalan kay Bae Sung Woo. Song Ano pangalan ulit? Bae Sung Woo. Naka Koreana lagi ka, may imong pangalan. Kana nga pangalan din nila, may nakay na. Grabe, gani sila, oh. Lo, giplaster rin si Maria. Pag-ingon, grabe yan. Si grabe kisino. Parang comfortable lang ko sa akong sofa. Sofa? Say sofa. Sofa. So near sofa. Nara, may gala, nara. Diyan lang ako sa i-share sa akong one. Sige, Betty, I'm so excited. Klaro ba, klaro? La pa. Klaro ba ninyo sa akong screen? Has started. Kala. Side Okay. topic lang niya, basi mihin mo muna itong gistoryahan. Hindi, amo rin Side nagipakita topic tong lang. experience sa Kuan. Okay. Kilas King. Muna ba?
handle troll comments over in Cagayan de Oro? Has been the reaction? Ulitin mo, Herb. Herb, ulitin mo. Tingog din sa ato, I Erp. believe we are doing that online now. And Hello? is that enough for your fans, followers? Is it time that radio and TV are online instead of on traditional media? Ano ba nagkapangutan na gusto na siya mo collapse ba? Actually, ang kamot sa ilalong dakuan, nagana, oh. They're using the digital. Anyway. That's why our listeners, particularly Northern Mindanao, because we're actually third of the largest coverage, like after Cebu and Davao, and Cagayan de Oro is the largest because we're catering the entire Northern Mindanao. And to be honest, it's really difficult for us because technically MOR are entertainment station, and basically our morning shoes are Sabi, just actually, all, ginawa, you know, oh. good vibes. We're just laughing out loud. Garang ba the good boy? It's really difficult for us. Like sometimes I don't know if I'll take it like. I would like it if they will comment like, Bernie, we like you, but we don't like your station. But I don't know how to react that because technically I will not be Bernie without my station. And you know, I've been in this industry for 15 years already. And same with Justine, I'm also in the morning show and also doing the radio show. And Hilas really yun, hilas. difficult. Hilas kayo. Yeah, I agree. It's right I now. agree though. Oh, pwede snowman. It's really nice. Like we're doing now digital because I think everybody now uses the internet, and this is a very good actually platform for us. Like we DJs, because way back before radio is just music, but right now radio now is more on personality. So that's why it's an advantage for us. You have, you know, if you have characters. I think this is better. The digital, this Hapit ma-digital ba? Digital. streaming, Hapit. Alright, we've got a message here. Napaisa may gala. Diri na karon. Dito kuan, katong kuan. And what to look Oops. forward to in the coming weeks pending the franchise renewal Proper of ABS-CBN. judicial. Let's start with Brother Bernie. Well, since day one, every morning, I just keep saying on myself that it's just a dream. Well, we had just our Yun na, nagtanim mo sa this is just a dream. we had just our I love the kuan. Nagilan ka mo. general cleaning on our station, and we'll be back. And I'm sure, like anyone else, you know, though I'm not a religious person, but I keep telling my followers also that, you know, if this is God's plan, then we don't know. And to all our followers, just hang on there, laban ka pamilya, and we'll be back stronger. But I don't know if thinner or fatter, but we'll be back. Tamo kayo. Pertiha gid may gala, grabe gi kayo. Jala. Nida ko lang, murag ang imong kwan pagtulon ba kanang murag gusto bitaw ka mo tulon, Herb. Murag dako kay imong gani, Herb, yung ano gid. Lili, na-close neck, manggod to yung polo. Kaya bitaw pag-action nagpangutana, bro. Gusto na bitaw siya muna. Tay star sa ninja, di ba? Mawarat ang kalit. Palakpakan sa nato. Nakasugakot na higala. Fairness. Dili na rin ba? Feeling, sa drama to bag. Nisugakod ba? Sugakon. Pwede. Pero wapo kay Herb kay imo yung nasudlan og humor gid. Mo gid pinaka the best ato. Wa gid sila ato. Wa gid sila ato. Panda may kalakihan may gala. May But I paugang. don't know to it's thinner or fatter. Mo lagi. Mo na to tog meme. But I don't know like it's thinner Or or patter. Mo na tog sound effects dito or ba. Sige, reaction ni Kuala Dabang. Nag-interview ba sa muka eh? Ay nako. Wala ba ipakita ng interview. Dito na daot sa kuan. Ay nako. Ay, bis This is okay na just a dream. This is just a dream. Anyway,
So sa atong question for today, Uy, magbunot to sa tag kasi nakadaog sa t-shirt ano? Palihogo. To imo ha. Tumblo nga Bitok University. Bitok University. So atong question for today, unsa inyong kuan worst client or worst customer experience? Sa inyong gitrabaho, tanamoy client or namoy customer, unsa pinaka worst ninyo nga experience may gala? Kanang mga client nga na mga attitude kana may ato istoryahan. Alright, so kanang mga nahimo naman mga tindira. Ako i-share. Actually, si Maria, pwede ni mo to makuan, Maria, katong mga nakadaog or i-raffle na to niya. Please daw. Mo na yung i-share. Dili. Ako lang sa ikon. Pwede? Palihogo, Maria. Ikaw gyapon. Imo mong gisugo lugar. Nanguntan ako ko pwede. Pwede ba ang mong sugoon ng anak sa counselor? Okay ra, uy. Di ra makabikin sa anak sa Maybe, konsiyan. but thinner or fatter. This is just a dream. Pwede ba? Hindi ko pwede, di ba? Pwede. Dito, anyways, mag-share ko atong client or kanang nag-hire sa amo, nagsadsad mi. Kami to ni Duan ni Maricardo. Kana sad. Okay. Sa western ba to nga bahin or dito ba to sa south? Basta. Anyways, niya to mi, kauban mi ni Sweet Maricar ato, partners mi. And murag ako mo'y ko ano to, senior ba ni si Sweet Maricar sa MOR. Ako kaya akong respeto ana. Dahil, siyempre, dito may nagkaon sa kagawad. Dito may nagkaon sa kagawad. Oy, accommodating kayo ang kagawad. Nya, very excited na kayo, kay gusto na namo kay murag first time namo to kalayo-layo ra batong lugar. First time namo to dito, gusto namin magkuan. Unsa naman ni karon lagi kay murag nang kapitan. Ang kapitan nag-inom na daan. Solve na. Wala may kabalo ko. Medyo solve na si Kapitan. Pero wala may kabalo nga kapitan dito siya. So wala nami na day mga kwanda ni hindi mga hubog yun eh. Wala may kabalo nga kapitan day siya nga pwede siya musulod, mugawas, pwede siya dili siya harangan. Wala din sa itsura. Wala sa itsura. Tanod. Burag tanod og itsura. Dili po datoon gito siya. Okay. Abi na mo tora man sa layo. And medyo gatudlo-tudlo man sa amo. Gatudlo-tudlo sa ako. Gatudlo-tudlo kang Maricar. Lain ba ka? Init ba kag ulo dra yun? Wala, hadlok ko kaya dili ko ang lugar. Unsa ba ni karon nga ni Saka magkalit din tingala naman mi nga ni Saka lagi ngubog sa kuan. Kitsa na siya. Kalma lang Master Pupi, amo nang kapitan. Kapitan. Oh my God. Na din siya na siya gimando nga unsa something nakalimot ko unsa gid yang gimando nga wala na tungman. O then diingon din siya, palungan na. Ay, murag ka to nag-request siya og song nga wala na play. Basin baka ha, kalimot na ko gyud unsa gyud di na remember ko ana. Basta kay gipapalong niya. So kami dayon, tapos nilayo ming duha ni Maricar, layo mi ka. Gitudlo-tudlo man mi. Kamo may DJ. Yes sir. Wala po daw si mo itsura DJ ka po. Ganina mo gatindog-tindog dani ha. Kamo ra, ganina mo gatindog-tindog dani ha. Anong dili man ninyo gakuanan so napalong na. Alam mo sa awa mo Master Pupi dito mo. Nanay commotion Ana din si Maricar nga. Ito na to sa Kuchimig at ito na tamig nalain na si Maricar. Okay. Wala na siya ni respeto, murag ni duol siya sa katong nagikuha lang niya iyang bag ba. Na naman siya sa kwan, sa operator. So murag gikuha lang niya ang bag tapos ni dungo lang si Maricar ni hawa dayon. Nabilin ko dito. Dito sa operator. Nabilin ko dito siya. Nganong dili man ninyo gabato ng kwanto ko. Dong pag yun Sila laing na sir. Sila laing na kap. Wala lagi ko ato na. Lipot din ko pag-ana din. Naini-block gamay nga isa ka taon. Lipot din ko man. Anto na din ko dito. Mariko, ansa man ni. Na. Wala na, di na ta kuhan. Manghulat lang tas bayad. Kay ang kapitan na mismo ang niingon nga stop. Tingnan na lang mi. Kaulat mi dito. Nion na dahin balik ang sadsad. Nion na dahin. Super ta okay na si kapitan. Okay na siya siguro. Pero hubog na si Kapitan, hubog na. Hubog na.
Ana din si Maricar din ta hulat ra ta sa kuan kitsa to ang piksan katong si Kagawad. Wad na narami sa taxi wada basi nakakuan Gawad. Oh, uy, pag ana sorry din si Gawad. Sa malagi namong kapitan. Uy, lagi kaayo ana. Langwad muli na may wad. Muli na may wad pero kinuntahan pa ni wad. Correct. Sige ha. So nabayran. At least solve no bayran. Pag-augma. So, wa pa mahuman na ng gabi na. Oh. Padayon pa? Okay na. Oh. Oh, nahuman na ni ulit nami pero pag-augma ang among busing among gistoryahan. Busing ba sa DJ na to? Sige. Unya. Wa ka pugong. Oh. Wa ka pugong gi-call out ang pangalan sa kapitan ka. Panawagan. Unsa man ni ang imong gibuhat sa among DJ ka? Unsa man ni style ah? Og ang nahitabo sa gihiring pa lang lugar nga murag unsa nahitabo dito sa ilang lapit. Nauwaw in town. Nagsori-sori si kapitan. Nahuwasan siya. Gi-on-air ba to? Gi-on-air ba to papanawagan? On-air to. On-air to. Oo. Pagpanawagan. Actually, nagnawag na si Kapitan na nasa linya. Nasa linya sa telepono. Hello. Nasilo ang manager in town. Nasilo. Dili anaon ako mo. Siyempre. Dili anaon. Nakalimot na kuha na. Mabirahan magani ang gipanyapon Skyflix lang. Sa wala ka nagipastos mo. Di ba? Maglagot yung makalagot yun ang makaunaw nagmayang gyud ba? Kana usay magud na magi kliyente mga ERPs nga kana bitaw nga medyo ubos pud ilang pagtan-aw gyud sa ato. Dili Sa ngalan nga gihire ka. Gihire ka, gibayaran ka murag ila pong kuan kay wala lang gyud ka ginag Pero kabalo ka kitang tanan mo agi gyud sa ingana. Correct. Ang remember ko sa una pinakabago pa kong sadsad sa una. Pero meron akong sadsad sa Kamigin. Sagay Kamigin to. Wa ko gipasulod. Tapos mas ilado man si Kon sa to sa una, si DJ Uye na man sa to sa una. Uye, masikat si Uye dito sa Kamigin. Kaya siya may sigsad siya dito. Ta ako may partner. Usa man siya. Gipungan. Pag-abot sa ko, usa ba ni? Usa mo? Naman ba may gipasulod niya? Kadagan na ba kayo yung gipasulod ani? Napila. Ana nga, sir, DJ mo na. Ha? DJ ni? Uy, nahitabo pa na sa amo sa Aplaya ba? Wa may li? Sa kami ni Kuan. Maski ang tanod yun. Ay sir, maghulat lang sa amin sir kay ato sa nisigurado kung DJ bigyan mo. Pwede naman may mamawali sir kay kibaira naman sa amin sir. Ni adlib lang tanaw mo. This is your MR 91.9 with MR CKB. Sa DJ dili. Ano to? May go next caller please. What's your request? Pero at least happy na lang po to sa naitabo no. Kapila na po na. Basta ang kanang sad-sad noon, ay di na nato na isa-isa, pitingdaghanan nato na. Di na nato pa istoryahan si Boy. Kaya dagan naman, ayun na pa istorya si Boy kung unsay mga ingana nga mga klase nga mga kliyente. Mo galing. Kaya nausahay nga kalimtan na ka sa barangay captain ay natulog na. Natulog na. Sus, Mariusip. Dito na, basahan na ito ng uban nagkuhan. Si Gerson, ay kanakadula, nagbasa, basahan na ito ng gikan sa itong presidente, Isa ka radio station, dili MOR. Nagpabayad og public advisory. Gikasab-an mi. Paghatag sa info kay hilas daw mi. Igora magpa-announce daw. Di na ko mag-guess. Burag nahilasan sila kay Igo lang mo magpa-announce. Burag dili mo lugar pasabot na? Di, saan lugar? So kinahanglan naibayad ang PSA nila kana public service? Tama. Kasi naghangyo. Unya kaning atong presidente. Kung libre. Demand. Atong presidente wa siguro budget po ana kay one man to public advisor to yang Sige ko nila nga kanapit sige na bi. Sa pag-advertisement dili mo mabayad pero kung libre aya din mo magpa-announce kay libre ana siguro ba no? Kay public advisory man. Si Gerson Handayan kanang client na Camino Santang Bisaya niya ang client na Tagalog na din ni sa CDO. Sige pamili sa among item sa among shop. Sa SM na mga hardwood din ang ending wala ni palit. Shout out sa Rustic Woodwork si Benji ni. Okay. Dahil mga kutihan, grabe mo ka. Kanang hilig bagkuan ba kanang nay mo size ani 12, nay size 12, kuha na po ka.
Nay blue ani, blue ko na po ka sa blue. Blue. Nay ka nang burag anggid-anggid ani nga design pero kuan na sagka daghan na kay bagi pang habo na tapos gisulub-sulob na gilakaw-lakaw na. Okay ba ang ending? Sige miss, balikan lang namo ha. Twew, kwew, kwew. Oh my God. Katong trabaho ko sa 7-Eleven, kakita nga taas na kayo ang linya, mutunol jud sa ilang paliton sa cashier, maskin taas pa kayo ang linya sa mga customer. Aha. Kanang customer ba nga wa kangay sa sandwich na giserve, nibalik sa counter niya, gilabay sa dagway sa cashier. Init-init pa yun kay grilled sub. Ay, grabe naman yan. Yan. Muna mga worst. That's worse. Grabe. So kung ning wala sa naangay, pwede man gud nga, ma'am, lain lanong. Anong ikalangan ihampak pa magin ang naong? Basid X. Basig X, burag idala lang sa kuan. Medyo siguro kung ako mo na i-pray na to siya. Kaya full of hate ang yan life. Na sobraan siya sa customer Baka is always na-stress kay right. Hato. Anong kailangan ilabay sa naong? Pwede. Ba? Lagi. Baka na-expect siya paglabay mo likay ang gilabayan. Oh. So okay ra mo gabay basta kay muli kay lang. Basta muli kay lang. Again, ang atong istorya diri mga worst Bagway man, pwede masadughan. worst client or worst customer nga Atong mga top fan nga si Trevor nagkuan po siya. Ingon siya kanang client nga sabot mo finder's fee pagkahuman dili mo hatag. kasi gara final pika ng kuan or ba kanang burog ikaw may mangita commission ba? Okay. Usay ka ng mga balay, usay mga yuta na may ngana nga ikaw mo Usay, meron sa sabot. Pag nananabit ang kwarta, kay murag, di na siya ganaghatag. may ngana, di ba? Basta naa na malimtan na din ka. Malimtan na dayon. Murag ingnon na din ba? Masina Kita ko din. kabalo. Dili ta may bawaan. I-process pa man ni sir. Si si engineer, Hey! si Ami yung partner daw may gala. Asa man to? Uy, na-delete man, paspasan na hadlock siguro. Ami, labok. Yang asawa man to yung gitag. Ami, ang asawa ni si President. Nakahilak ba na po ibang customer nga kuti kayo hantod sa sintabos balikon yun. Kulang ni. Tanawa sa resibo ha. Kulang ni. So man ihampak ko ni si mo. Worst client o worst customer na inyong experience kana. Sige. I-share. Ano pa ko sa una, kanabitaw na waiter, worst na customer kay kanang kuan bay, kanang bago pa bitog sulod, nya murag magwaras na bitaw dayon. Tapos tanan kay murag bikil sa iya ba, mag-serve lang ka. Murag para sa iya, mali ang imong gipambuhat tanan. Nya pagkahuman ra ba dayon kay kanang gamay ra gyud kay bikil. Kana bitaw nadugay lang na-serve lang nimo medyo kuan lang kaning dili di gid gadugay, magrayot na din ba sila. Murag si Gina na nga cost. Gina Abada ba yung pangalan? Gina Abada. Da kuan sila kauswagan dapit sa COWD. Unsa may inyong kuan? Unsa man day inyong advice if ever naamo sa pagkainan and then nagbayad na mo and then nay something are wrong sa like sayop or dugay na kayo, unsay dapat di ay nato nga sakto nga attitude. Onya. Taga kuan na kasi dapat. Kani si Paula Mesa kanang customer nga feeling rich makadiman unya daghan kayo gipili tapos ang ending walay gipalit kay wala daw iyang gipangita tapos mo reklamo pa og mahal daw tapos iyang budget kay pangkugon ra di ay. Si Christian Pagalan kanang suko kayong customer sa imo kay hilaw daw ang manok. Di ra ba jud ako ang nagluto? Igor ako nag-serve. Maminaw na lang ko ani mga idol kay dili kay ko ka-relate sa inyong topic. Wow. Sana all walay experience anang mga di maayo nga customer. Ang galing. Ay eto na katong si Ami Castrense nga i-tag ni kuan. Anong sabi? Engineer siya nga si Ami Castrense. Grabe ngalan gid baliktad. Siya ang worst customer. Hilak ang tindera kay kulang og centavos ang sukle. Centavos ha? Namagingana, di ba? Nagingana nga tao eh. Importante pigyo kay sa imo ba kay dapat kompleto. Muna ako idol kay nako ng mga kuan kanang mga waiter. Kay usahay ang waiter
kung way lami pagkaluto sa kitchen, ang waiter mo'y mabuthan. Kung dugay Correct, makaluto, always. kung dugay makaluto ang kitchen, ang waiter ang makasabaan gyapon. Dung kadugay ba kay nimo dung? Ma'am, sinsag gyud kayo, ma'am kay. Pag ato dito mo pare pag sus Mariusip, tinuod yun na. Sila gyud pinakaluoy. Kumparat kayo o way lami, sila'y mabuthan. Then, ang worst pa ginanabay kay na-serve na nimo tanan, naka-experience ko na sa una, dear manok. Ito nag-waiter ko na-serve na nimo tanan, tungod kay naglagot sila kay medyo nadugay sa kitchen, nang uli ang customer mga yun. Nanguli. So, wala Valentine's bayad, Day. wala bayad. Valentine's Day man eh. Valentine's Day ni dili. Dili po, normal. Normal to na Wala adlaw. sila, sibat din sila. Kaya, kuha siya wala may gana. Uy, sir, saan? Tadi ba i-charge mo na sa kwan? I-charge mo na sa Charge inyo. sa waiter. So, duwa man mi addo kay Ilang a year, man. partner, Sara pod pag college college days. Ako naman, so far sa mga, dili na ako siya matawag nga clients, pero kanag yung mga worst na mga attitude, kanag yung kadap kampanya for election. Mo ba? Klase na lang yun. Kanang mga kumpanya may nga, dili na mo kontrapartido among yatuan yung barangay or sa household, o niya nang hatag ni, ay nandun nga, ay haraman, di mo magani kung election. No, sumana yung mga chismis na dahil sa... Sila mo mga worst clients, pero kailangan na ba sila i-love? Wala dili sila magpa-tarp sa ilang balay. Pwede na mo ibutang ang tarpaulin sa diri sa inyong kwan. Di may kailangan. Okay. Naagyo mga kuan ka. Nangutan na naman ko pwede ba og dili di man ni essay type ang pagkatubag. Yes or no raman god. Si Marvin kanang manihapon ta sa inyo. nanihapon nga brad. Katong gusto mo order ani day ha, PM lang ko. It's Ansa Korean na? style beef rice. Ano sa'yo pangalan? Na wala pa sa Korea. Korean style beef rice pero wala pa din sa Korea. Beef rice. So, chicken siya. Naman lagi sa kahon lagi gyud na. Lagi pinakahon. Oh, muna na siya. Among product bago. Wow, grabe ah. Talaga? Asa na yan? Free Rice na? topping, rice topping. With delivery na? Unsa man si style na? With delivery na. Oh, pwede na sila magkuan. Ta Jo Romantiko ang mo deliver? Jo Romantiko? Yes, Jo Romantiko. Ha? Jo, ala! Gulba kayo mga gala. Pila na? Na minimum order. Na minimum order dapat. 80 na siya, 80. Wala yung minimum order nga Hindi dapat delivery. 5 kabuo ka na. Wala na. Kagansi ba sa biyahe? Kagansi ba sa biyahe? Pag-tricycle naman sa go. Kagansi ba sa biyahe, ana? Dapat na minimum Pwede, order. minimum Mga order. half dozen, 1 dozen, ana. Lagi. Kaya kung isa ra ka buok, gansi man ang biyahe. Unya, paingon sa gusa. Pwede. Gusa ka magkuhan. Pwede. Sige, ato na himuon. Or na pwede isa pero within ra sa duol ra sa radio sa tog Bulwa, Apobel, ana. Na minimum order. Naingana ba? Pero kung layo dapat na minimum kay para way kalas Lusod po. kaya kayo, Yes. magawas ka. May 5. Lusod kayo, Joe, magawas ka para lang sa isa ka book i-deliver. Hindi kayo lain may Inana siya ka-devoted sa iyong pangpamaligya. Unya, ang COVID, devoted po. Kaya hapit Mao na. na ba ang kuanting bayad sa internet niya? Mao na nakayabo nato karon may gala. Kanang ga-expect ka sa sakto na bayad sa imong service kay imo client rich pero gihangyo ka, maula po ka og ingon na dili sir maayo jud ni ang presyo. Wala ko to na gets nga part. Maog yun ang presyo. Samti inana. Shout out daw sa mga sabungero nga nawalan og bisyo sa panahon sa COVID. Yun, nangin na ninyo. Kanang customer is always right, burag ambot lang gid anang saying ng customer is always right. Kasi nagmugna ana oy, kanina na. Ambot isa. Asa man tama ng delivery ana Jo, tanawa na nilang utana lagi oh. Hello! Ama mo na ba opisina? Pwede mo deliver mo sa Sipalco. Sa Sipalco. Ay nagiabot mo sa Sipalco, way blima. Abot din sa Sipalco. Mo Sa Talakan daw sila, Jo, ang nangutana. Sa Uptown man gud sila, sa Uptown. Taon man sila nga Sipalco. Oy, si Gray Ann Mendoza. Nagtanaw may gala. Oy, Gray. Hi, Gray. Idol! Ay, party mga igala gigayo. Ay. May palisig. AK chicken.
Unsa na iyang kan baligya chicken? KK chicken. Kumusta nimo dia? Hi Gray. KK. We wish you too, Gray Ann. Salamat kayo sa Ay, grabe, Worst ang atong topic for today is worst customer experience or worst unsa na kanang client experience kana mga waynada nga mga kinaiya sa mga customer may ga. Ang customer sa proven ang pinakahayahay. You know what I mean? Hala? Ano naman, wala mi kasabot may gana. Basin dili makabayad ay di ba kanang kuha lang ng kuha. Ana Sila na niya dili hindi maging ay basta lagi. Sigana tama no sigbira tapos toslo. Brother Bern, wala lang kay-upload sa imong vlog. Wala na, nahurot na na. Wala na ko'y content rin sa balay. Nahurot na ako nito lang audio diri may gala. Nako. Pasilan, pasaylo kami may gala. Okay. Worst. Okay, again, reply sa mong kwan. Customer, Grabe mo basta. mga customer nga gapatubil nga masking na ay mga small bills katog yung mga big bills ang ibayad masking kabalo sila nga buntag pa sayo pagtugor nila nga sila ray gapatubil dili ba ami sukli Sorry. Amo lang explain na nagpasukli ra gid mi kay tibuok ang ginatag sa mo sa sadsad. Pasensya gyud guys. Murag mag-guilty tayo. shout daw siya sa iFuel Murag estudyante ba nga ang iyahang gibayad 1,000 tapos SP pag yun siya ra usa. Pwede pakilibre na lang sa tanan nakasakay sa motorela. Punyeta. Motorela pag yun. Hassle ba? Nagunahon na ako kung sa pinaka-worst na ako nga customer nga gikuha ako as sa event. Sa event or sa kuan, B. Maliban na lang. Event by kaganang ko ano magyud ka na bitong dili taga Cagayan, dili Bisaya ang Si Gray Ann Mendoza atong pangutanon kung siya worst customer Gray Ann, niya sa yeah. pag-hosting or sa mga pageant. Business mismo. guest na si Ay, mo, day, tama. pasulot si Grayan. Isa bre akong gikuan day. Tama, isa sa akong gihuna-huna diri. Katong dancer pa may mo'y luoy kayo may gala. Dancer pa ka. Tapos kuwaong kag pageant dancer. Nakinumdum na ko. Ang nakapait pag dato kay ang pageant kay Miss Bayabas. Tadili pa na nga nakanindot ang dalang karon padulong Bayabas ha? Sa una. Yes, Grabe pa, lapok, rap road kaya ng panong Bayabas sa una. So every day, muadto mi didto. Tapos wala pa na appeal sa mong talent fee, wala libre allowance, libre pliti. Masige mo practice kauban sa sigap sa bagay, double purpose, dala pa cute-cute sa mga kandidata. Pero ang ending pag human backline na pugam at pagkakauswagan tamuli ko balulang pag yun. Ang ending grabe kakapoy, so ang ending niabot na gyud sa on that day nga kanang si tawag na on the day na gyud sa pageant. pageant na Nanayaw na way saktong kaon. Practice na backup dancer pag human nawala ang bayot kay gitabla daw ang talent fee. That's worse. Punyeta ni mga bayot sa mga. Ugma na lang daw kay kaning kikapoy na siya ba. Tapos Wala baby boy sa inyo ha nga. Friend wala sa gid ni Patol gid ana gyud. Wala gid mi ana ni Patol. Nagbahaw ninyo to si Romel Alaba nga magkaya sa inyo. Ta kamera may niagwanta. Tang ending sa sige balik gibayaran ta. Ang ending bro tag 250 per head. Ginoo ko Lord. Sa matag adlaw ninyo sig adto didto ay saktong ka ano ba yan? Nag-rehearsal pa na Mo nang mga dancer ay pasaylo ako. Maglagot na mo sa ako pero kung naa mo diri loka na porma ray daghan nato way talent pe. Porma ray daghan porma mo nang maguyab-uyab. 250 na rehearsal? Wala apil na diri tanan ra sa unda dira ka bayran. Dapat kamo mga dancer kuhaon galing mo ka ng program nga perminti mo ibalik-balik sa practice. Dapat ang inyong practice napo na bayad talent fee. Para ang choreographer dili maglangay-langay magsigil. Kani pong usay ni mga ambot wala pa usukad kitag bayot nga choreographer nga dili maldita. Nganong kasagara basta choreographer sa mga pageant ba? Nganong pinamaldita man gyud? Anong Madam gyud kay dapat. Anong pinamadam man gyud? Anong di man gyud pwede nga
tarungon og istorya. Muna sa nang gikatingadan. Tapos pantripan din ang mga dancer. Pag di mo bigay, Pag di mo bigay, waday ng TF, mo ginawang katingadan. Dili malditahan ang mga babae. Malditahan ang mga boys. Girls, dili Ah. mo kuan dia, dili mo kuan niya. Pero sa mga boys, Sa mga day, makatalog lakaw diya, ha? Gini mga pinaan na day. unya kung boys kay, usi paulay sa mo. Sa kuan kani mga girls kay badlungon. Asya. Correct, tinuod na may gala. So, wala. Kanang mga dancer, nako. Ako sa inyo, basta ihapon nyo pila ka praktisan, pila ka kuan para maapil niyo. Do, dili kada kuan talent pi sa main gyud. Pero at least sa kuan, tayo gyud kalimti ang kaon. Plite, iapil gyud na siyang kwintada. Correct. Problema po lagi na mangita po nagbagsak presyo. Kanira nga mga dancer. Pero kuha dapat kayo. tunda ka ng mga kuan ba or mag-organize kay kabalo po sila nga dapat lay kaon, dapat timan ang Yes. talent, magano. Yes. Dapat May na lang. Ana. May na lang po nga atong kuan like loyal kay atong mga dancer sa atong mga kuan, di ba? Barangay kay syempre kuan man barangayan and then atong mga leaders diyan nga sila ni Inmiat. Ayay na mga Kayo mo kuan. ayay kabalo ka sa mo pong panahon sa una nga dancer pa mi o sa panahon karon ayay naman po karon po kay nanamagi nakapack lunch nanamagi van Yes. sa mo sa una kanya-kanyang Budget na. kanya-kanyang transpo pati nga tapos na Kalainan. nami coordinator sa una nga babae magpa-cute-cute mi kay may nalang ba ana ate wala gyud miss naman sos karon ayon tumbo oy man day si Tonix ang pangalan Tonix Tonix ang pangalan na nasa ipunan karon. Mao day sa una di gyud mi dito kisa sa mga babae. Ta kami sibi pa cute sa iya bana ati di kami pa ipakalos og tubig sa jar. Ako gina-imagine ang itsura ni Ate Tone. Mao day tumboy maning kinahak. Mao di ay. Model. Tamayo. Ate Tone, i-coordinate. Napay mga customer. Na daw mga customer ipadali og ipan sa ilang item kay nana daw RTA. Kay ay ako daw ipabayad kung madakpan daw siya so kibali nakaparking sa kuan kanang no parking. Nakahasard nagdali-dali miss pagdali miss kay madakpan ako miss. Kay kung madakpan ko ikaw ko ipabayad. Wow. Wow naman, oh. Wow naman oh. Galing, ah. Oy nitubag si Grian kanina sa iyang words sa kuan. Ano yun? Anong sabi niya? Kanang mga taga Manila nga mangutana if kabalo ba ta mag-English sa CDO? Wow! Marunong ba kayo mag-English? Tinood yun Oh, tinood na. Ever since, ato ni, ako vocal mo sa una, maglagot yung ng mga Tagalog yun. Labi na pag mga ang client, kuhaan kag hosting. Kasi nagkuha sa ako, ma'am, ang kumpanya or kuhaan. Ganahan ang kumpanya sa mo, ha? Okay, ma'am. Sige, ma'am, ganahan ko. Tapos, pero namin giko ang organizer. Taga-asa, taga Manila. Ay! Patay na. Kasi problema na, ang mga taga Manila kusog mo tigbas, dili man tanan pero kasagara. Tapos kanang nasilay budget ana for hotel, mangita gina sila kanang gamay ra nga baratuhon nga room para makatigbas sila sa hotel nga budget. Kapila nagiguan ng kuan. Kapila nagiguan ng ipapirma kag talent fee nga blanco. Pero naay solusyon ana kay wa man tay mabuhat kay kuan man tan gusto man sa tanga win-win lang, win-win. Fair play. Buhaton ninyo, labi nag medyo bayuton, third party silang Manila. Ang inyong buhaton, isultidan ninyo yung talent fee. For example, yung talent fee nasa Gismil, ibutan na to, sample na, Gismil. Inunin mo siya nga, akong talent fee, ma'am, 10,000 po, kayo na po ang bahalang pumatong. Ganahan kay sila na. Ay, hubo din siya dito. Hubo dito. Ikaw na bala mo pa. Lahi na nga patong. Lahi na nga patong. Borag kuan ba? Borag nga na ba? Sulti na daan sa presyo kaysa tigbason ka. Correct. Kana na mag-iban. For example, may kag 10,000, may kag naku, yung budget niya, 5,000 na. Ana. 5,000 na. O di, 5,000 na lang ka. Sugot na lang ka. Papirmahan na kag blanco. Ang problema, after the event, di magkita mo sa katong kumpanya nga nagkuha ni mo. Uy, ganun pa rin. Yung pala ba yung talent fee mo? 10,000? Ha?
Anong 10,000? Bulabog na. 10,000. So ang style nimo ino lang nimo sa daan nga sa akin po ang talent ko pinugo ay 10,000. Lagi. Dapat Mo ka mo naman na mapatas talent na pin ako 10 years ago. 10 years ago pa na ha base yun nga. Karon kay naka-COVID pag yun sa nay hazard pay. Ay kanyo gunaw na anak kay brag sakit yato mga dughan. Mo galing. Karon wala na may gala. Gipang-cancel na karon. Gipang-cancel na please lang. Kanang customer ba nga nagpa-design og logo o kani makalilit ka ni Erp? Agoy Ginoo. Unya Siguro murag na ba sa- murag mas nakabalo pa sa imuha. Lamig nun nga ikaw na lang kabuhat sa design sir. Inoon na. struggle sa mga Pupilogs na ko designer. ana. Oh. Dili, ingani. Si Poppy dili na man nga mas kuan mag- designer si Poppy. Ana, example. Ingani man gina siya style. Sir, pwede ra ko nimo biyaan sir kanang himuan lang ako unsa imong gusto gyud sir then ato lang day isend sa imo duha ka buok akong isend nga design. Dili gusto ko magtan-aw lang gyud sa imo kay para magaidan ta ka ba. Di madugay mo gud tanan sir. Sige lang na mo kay time. Ang problema ni wala na ko ning ako manggod ang walay time no. Okay, sige ato na lang ning kuanan. Sige. Pagkuan na din isbug gamay taas. Kulang gamay pagid. Taas pagid gamay. Okay, kana. Mas nice na siya. Sinta na yellow na siya or blue? Blue siguro. Tayo daw blue daw ta. Be. Dugay kay mo man og discern mga igala. Ay, yellow na lang, yellow. Oh, no! Ay, dili, blue na lang yun lagi. Wapo ni blue. Samog. Wait lang. Samog bitaw na ba? Okay na, pag mahuman na, ako nang gikuan, unya usahay biya, emerge biya na ni mga layers, ha? Kay para Sapaw oo. Ay, apot nung kung ganina, bitaw yun nga design niyo kaganina. Actually kato simple na lang minimalist gid niya actually. Tunay ka ganina, katong imong suggest bitaw sakto giday ka. Ang Di na ni technique man lang sa maando, mga designers. dili na ni maando. Dili na ni maando. Kinahanglan nimo sila tagaan og igong panahon. Wow. I-pressure. Dapat magdali-dali sa ila. Mura bitaw, sige, take your time. Ana ba kay dili na lalim po ilang utok mga malhan na sila kadugayan bay. Di ay. Ano bitaw inan? Oh, di na sila kada bitaw nakay kanda bay, wag gyud koy mahuna-hunaan bay. Munang lisod kay sa ila. Lisod ka na yan, ano, kanuno ka na magbuhat og logo, gaya tinuod na ba? Tanapagin siya mo likod ka na dahil iswagi dia, kana daw, dakin na. Takamulong og ana, basig ananang kamot sa likod bitaw, kana kana, i-move na dia. Kana dia. Sir, pao ikang ilok, sir. Worst. Kapoy galingan lang ang mga customer may galay. Ay, dala, kinumdum na ko. Di ba na ako nang nasulti sa inyo, sa kanang Christmas party mag-host. Mangayo kang program. Ay, sir, wala. Amo lang i-submit ang program, ana. Sige, kanang hanto na naabot na gikas sa day on the event, wag ginakatag og program. Tagahan ni kag papel, sa program, ang nakabutang. Invocation, intro, games, raffles, raffles. Sir, ikaw na bahala sa unsa nga games, sir. Ikaw na bahala, tapos ang ending, ikaw na bahala sa games, era. Ikaw na bahala sa, oh my God. Sir, ma'am, wala ni mga intermission number. Wala na, sir. Ikaw na bahala na, sir. Huy, Lord Jesus Christ. Kanang dead air. Wala pa diha. Oy, sir, tawago na nato ang engineering Sir, wala pa daw siya nakaprepare tanan. Gabi, ma'am. Kanang joke lang sa sir. Joke lang sa patay. Di mo kag mascot. Mo nang sunod. Pero in fairness, tuon na ning mga worst na mga clients and customers. Maka-learn na sa sunod na po na nato mo nang nanatay kontrata, sunod na natay gina-offer, ma'am. Pagsugod pa lang, nana ba mo'y program, ma'am? Wala mo'y program. Ma'am, magbuhat ko. Pero nana kay mga additional na rin nga magsugod-sugod na rin kadiha, ma'am, mo na yung buhaton, mo na yung ani, ana. Sa sugod pa lang i-plaster na kay sos. Katisting yun miya ng raffles. Tapos, kuhan, agay. Wala lagi ni program. Matay. Surprise! Ano bitaw? Ikaw ka-testing ko na last year usa ka partyhan ako nga nag-host ko nga. Pakabot dito kay nag-meeting na mo about games.
Pag-abot na dito kay, sige sir, kami lang lagi sir, mag-props, andam. Pag-abot na dito kay wala din sila nakaandam. Sir, wala may nakaandar. Wala may gyud sir nakaandam. na busy, gyud kay misa ka ng kuan sir ba. Daw, Kaya Vince. wala, nagimo na. Nagdakot na lang ang tabo. Na-stress ko ah. Pero magali na survivor po. Tentera day nga game Joe. ang maayo ana manggod. Kuan ana, so wala man mo nakapuan sa game ma'am. Di at least dali ra ta mahuman ani ma'am ana na. Mag-intro na ibig mga unta tapos closing din ta ma'am. Okay Mo lang, lagi, ma'am. may lagi ta naging ana. Kay pag human na okay na nakaluwas ka, nabayaran ka na human. Ang problema man diya pag post event man, sumura to. Mura to ang kwan ni Pupi, mura to. Nawala din kasi ng istorya ana. Tamura ang feedback bali wala igno din ka nga. Kasi itong kon nga sunod kon. Ay pati man to si Pupi ma'am kay wala igora nito nga tapos tawa sila kabalo ba nga wala man daga kita kanog program Ginoo ko may gala. Nangayabo na tanan. Mali di ay. Kanang customer nga magpa-appoint unya di mo abot sa time unya taud-taud manawag kay cancel pa jud. Unya magpa-reserve outro then di cancel na pod. Tawa sila nakabalo bitaw nakanabitaw sa iba ng meeting nabi tay oras sab no. Kanabitaw na sa dibe tay mga live ba no. Ta na-cancel nato. Agoy Ginoo ko may gala. Oy mo ni naka Nay mga anak gyapon. Nay nakarelate dani photographer si James Aguirre sa Anak. kanang kuan lagi magpa-edit og diretso-diretsoon ka ba and sige dahon ka tapos pagkahuman kay wala dili pa man day kuan needed. Kwaon. Dili pa man day kuan. Kiniw si Yeah. Rods. Manakapops. Basahan mo gano'n ni kang Rods Colliados. Pinaka-worst daw nga customer ka ng manghangyo sa tattoo. Mura ra bag kagamay sa ipatattoo. Katura baga yung tig 1.5 ga design, mga buraot. Dinon. Ay, usa lang tig. Suka na sa mga tattoo Dako sa 1.5 part. siguro ibutan na to ang 1.5 balik kato nga sa 3 by 3. so mga 1/4 sa bond paper mga na. 1.5. 1.5. Abot Oh, ka ba? okay. Depende sa kutibay. Kani siya mga 2 Yang yun na daw 200. kuan magani siya 2K. Yeah, 200 na lang yabi. Tapos 200 na lang yabi. Kuno niya ba? Pwede i-greet na lang ka ano. Si Marvin, kani sa mga cellphone technician sa una kanang magpatawad og backlight sa cellphone. Unya pagkahuman mo ingon ka sa presyo, mo na din og dali naman kayo gisulda raman, mahala good. Wow. Wow, ikaw na lang ka ha. Diskwilahan yan, ha? Di Backlight sa sometimes nagagmay ba yung di picture sa na? mo nang uban sometimes, ang uban sometimes. Mo nang uban, di na lang ipakita ang proseso para sometimes ang ato mangong gi-measure tungod kay dali ra gisulda ra. Barato na lugar din. Siya mong gusto kailangan pa nakahayang dito sa kailangan nakaliat siya pag sulda para lang mo mahal ang kuan di maguna usay ang sa skills maguna di ba sa skills sa iya sa yung tanahon what kung naguba to kung ikaw nagsulda ang gamit also dili pod basta baka mahalon tong sulda Talent sa nagsulda sa technician, di ba? Apil naman na kana i-count. munang uban di na lang ipakita unsa ka lisod ng ilang gibuhat Na, sir, balikin na lang ni Ugma, sir, kay Murag. ana ba Ano lang yun ba? Ipa-overnight na lang yun para ready. Unang uban nga ipaugmaan pa kay kabalo sila dali ra magikay niyo. Igo ra maginipulihan ni nga IC daog na. Pero para lang murag maglisod ka pa kana sa cellphone pakita nimo mura maginiyo isulda ra maginibalik ning sa audio dapit no bur nakang alang gamay ba suldahon lang ni kausa. Pero para mas madugay pa ugma sir mga i-try na ko sir kung naon niya hapon pero kung pinaka safety ugma na gini sa buntag sa murag apiki gyud kayo pero wala na alams na nakita na da nga na ikang isulda pagsibat suldahon human na pag on ugma na dayon Waiting. napoy Actually, nga muna ang ilang perks because naapoy mga problema nga dili pud nila ma-solve diretso-diretso. Naman na ingana nya maura o nya mahal I mean barato ra ang iyang iling nako dili worth ang bayad ba. Pero naapoy times nga taas-taas ang bayad pero dali ra day sa iya. So Mas mayo na balag mahal ba sa kay dali at least nakuha ni mo diretso imo ang gamit, di ba? Tama.
Isa na lang na Ani- una-unaon. Kani kang LD Gabriel Barrera Gaani sabi niya kanang customer Sir Bern kanang sa mga appliances bitaw daw Kana. kay naaman ko diha connected og duolon nimo masuko og dili pwede i-entertain masuko po Mm. i-entertain ano man ay ano Ako kay mas ganahan ko dili nga i-entertain ganahan ko nga mas naimuduol ko appliances, ganahan ko naimuduol sa ako nga mo kanapitong morning nga product, kanapitong pinaka maayo gid mo explain kay para ma-convince ko kay kung di ko ma-convince kasi sa explanation ako yung mga pangutana, wala gid ko. Kasagara ka ng uban maglagot. Kanang maglagot nga duulan mo man ang kanang sige lag window shopping pud ka afford. Kanang mutanaw lang ba pero wala gyud diha layo ras tinuod kanang Pagsaba na lang kita daan. pero damgo lang ba kanang dream lang yun ako ni nga TV o ana ba. Pero kanang ready kay kamo palit lagot kay kang mo dol sa imo kay di ay Pero kung snaban kung kuan pod kana bitong dili pa ko mo palit magkuan ba ko unsa tawag na manganvas. Ingnon ako daan kanang tig nga sir kanang hindi para ba ko mo palit pero gusto ko makabalo unsay naani inana magud miya magano. Wow. Yes inana miya mga Basta nalain lang siya Example. pagduol kay buhog ba. Basta di siya ganahan magpaduol kay manguot siya didto. Kasi inana. Kasi plano. naikuan lugar na time nga mag tanaw-tanaw ka di ba pero once na kay murag uy gwapo lagi ni pero ma'am wala naman inon kay nagstorya na to speakers mo na rin maulit nga kaya ba kaya nila Muna kana nga mga customer nga gusto mo na mo palit. mo na naitabo sa ako sa Mandawi Foam nga limkit kay ka-remember ka na akong So, ang manager dia kaya kaning asawa sa akong kuan akong igagaw naghangyo in town sila nga ing na si Bernie B palihog nga. pero dugay na kay to. Wala pa tong actually dugay na kay to. Buro nangita mi og katri ba to bino? Sofa. Sofa. So nangadto ko siguro feeling na og gikadto nga time bro na sila promo gikan sila nag motorcade so bibo kayo. Sa sobran bro siguro sa kakapoy sa motorcade buro gikapoy sila mo entertain og customer so kanang ready na ka mo palit. Pagsulod na ako sa kuan Mandawi Foam na limkit kay why ni tagad sa ako kanang asa ka mga tana wala gyud bisag nakoy nakita to nagtapos sila katawa nakoy kabisi ba Tawa. so ang ending ana wagi ko kisa kay naglingi-lingi ko laba kay mga tana ko is nabang gyud ko pero akong ginang ko galingon dili po sa ingon nga kalang lugar magpa-special lugar ang ako lang ang mga tana ko ba kung asa ba nabay nga ni so nigawas ko so gipicturean ako niyon din ko nga ni post din ko nga paita ginan hindi kita datog na ngoy kay di kita pansinon wala nga ba picture lang Oo. ay taas na kayo ang mga 30 minutes daghan na rin na nawag sa kuan nagsanga-sanga pati silang John na nawag kay nakita day sa manager ba to or nakita sa kuan ng post nga muhangyo nga ipadelete akong post kay Manager. basin daw makita sa manager ana nga sir pasensya gyud kayo kay chu na okay na ko kanan siyempre natandog ang pride may gala sa Hilas King yes na lang kato Kaya dayon magong panahon nga gusto na gyud interesado na gyud Oo, ba, mao galing. di ba? Wala pa gyud. karon kato na dayon na malit na rin kong para gamit sa balay actually nairis na to sa kuwabay nairis na ko dugay na beto nga panahon tingala ko pagsunod ko sa Mandawi Foam mura man nagkarakara ang mga tao ay sir ko na to sir halos tagtulong mo to tapos dito na rin ko pagabot sa third floor naka-remember ba tama gibirahan man din ako ning Mandawi Foam sa una grabe kayo lang lista grabe entertain lagi ay si ko na pero in fairness po barato man nun gyud ilabo dito Barato gyud ilagi. sa akong mga Discount gamit gyud. dito ginako napalit mga igala sa tinud anay lang po sige tagaan Dapat pag ikong ka discount maglagot kay suki magyuday ka dito magyuday ka gapangumpra. tagaan din kong discount okay kayo shout out Mandawi Foam dia sa may limkit kay mga igala. Ayan. So nahi mo pa kung customer nga. So customer man ko ato, worst customer ko ato. Ako may naimong worst customer ato, no? Kaya ako may nag-post. Mura feeling na mo, mura ikaw man siguro. pero hopefully syempre dili ta dapat nga na lugar dili na to awaton nga kuan nga dili sa dayon post kuan pero nasilo lang gyud ato Hilas King man good ba? nasilo lang gyud ka kay grabing lingi-lingi ba nun wow man gyud Asam giwa.
nakuan magud siya napalaw sa iyang Jumping jack kwarta. ka ba? Jumping jack. Tas ang paliton pag ina mo nga na sofa to mga 65 ka buok. Huy! Oh. Wow. Anto di ay. Oy, kani gwapo ni kang Cristel, oh. Kanang sa nagpa-print daw ang customer sa balon. Nanay oras gisked na. Wala pa nahuman. Kay basa pa. Kuhaon na gyud nila. Kuwaon na. Oh, di gikuha. Oh, di ang ending nagkampat-kampat ang mga ink mi resin. Ta ang ending ana, sila din ignon daotan. Unsa man ni ilang product di? Oy, mga kampat man. Tanawa, sila pa'y nadaot may gala si mong kakuan. Nagsabot naman good mo. Tanawa din nangayabo na. Maglagot ko sa customer na ko sa una kay mangutana nganong magsunod-sunod ka sako di man ko kawatan. Ano tagata mong sample. Kung mo ato mo og mga SM, mo man ang medyo mo sunod-sunod sa imo di ba na? Oh. Kung naanad ka sa ana, ay lahi po kung dito ka sa unit top mo padulong. Kay sa unit top po Isnaban buga. isnaban po ka kung pangitaon nimong ang sales lady po yung mahadlok sa imo, matago. Huy, miss! Ago na dito sa kilid. No? ang sales lady nagputos-putos dito sa mga kuan, mga screw. Gadlo na sila pangutanon sa first. Sir, kanang mo ikuan ani kanang kuan. Sir, ambot sir. Ano ba? Oh. Nagilid Pero ka. mo magano na dapat daw na sila magsunod-sunod kay usay makasabaan daw na sila sa ilang mga managers. Pag makitaan nga murag feeling bitaw nga wala sila Di lagi, ang ako po lagi kanang mga tao nga gakasuko lagi po. Mo man ang kanang mga guilty ba nga di mo palit ba nga Palit, sige lagi oo. tuyok. Pero ikaw gyud nga gusto gyud ka mo palit. Okay galaki ka na magsunod ki. Proud ba gyud na miss paleo. Di ba burag lami gyud ang feeling ba nga miss na mo isa-isa ni. Pagkuan na kay burag lami mo lang feeling kay mo palit man gyud ka. Burdi na kay kaulo tanto. Pero kanang mga sige lang tapos social pag itanong po sige lang tanaw, sige lang tanaw. Tawa man kay paliton, murag kadugan sa muka na ka ba actually di ko mo palit miss. Mo man na siya. Si Maria, unsa experience niya sa customer sa fire extinguisher? Hala. Potanon, I-guess si Gina, I-guess. Sige si Gina, unsa words nila nga kuan. ignon ko to. Ngano mamutago ang taga unit. Ano man ni? Pulbus man ang gigawas. Ano ba? Pwede ba himong icing? Wa man lagi nila may himong icing. Hindi sa- siya worse, pero kanang mag-order nga, kailangan nagyud kayo nila ugma kay mo abot na ang mga fire Ora mismo dapat. Oo. Ora. Ang late na sila mag-ingwang. Unya dapat kay sayo daw mo ani ang mga fire inspectors kay uso na day month na kanang kailangan na i-check ng mga Wow. Sige nun lagi. Unya murag sayo pa ninyo. Murag sayo pa Yeah. ninyo nga di ninyo mahatag nga 11 hours ni lagi order. Oh, unya dali ma'am suman among kwaon karon. Yeah, ganan sa sila gani kay nabi ako. Ay! Mo lagi na okay na tatong istorya na. Kompleto dahil kay kuan gyud mo from fire alarm system, mga CCTV. Oh, so ang mga muani gyud mga engineer, mga kuan. Ikaw rin ipa-serve na yun, ana. Oo, ako tigperma sa resibo. No? Ah. Saon gid ba? And so, morning to siya. Thank you kay sa mo pag-ask, James Salvador ha. Murag usa siguro po ni nagkuha og fire extinguisher ba. Ayaw ka bala ka James, wala kay labot atong mga gapang pressure. Oy kanang bagsak presyo nga rate ba sa imong service or produkto niya. Itiway na lang din ka. Murag i-try kag tiway. Ang yoon baka hantod nga matiway na lang. James Aguirre. 500 na lang. Ay, okay. Isa na maka-shot ba? Sige, okay ra. Ikaw man sa libre na lang. Ay. Lagi ba? Nga naman na nga naman na siya. Like, I'm sure... O sa abi kabalo abi mong magod nila og sa yun rang trabaho. Like kita mga host, di ba? Abi nila og kanabi taong easier sa ato kay narata diha, mag-istorya ra ta. Wa sila kabalo nga atong puhunan, isang atong kabaga sa dagway. Di ba? Atong puhunan kay kanang maulawan ta ato ba yun ato na tubangon. And So, abi dili nila- ta gusto mahuman ang usa ka event nga dili sila magkatawa, Oo. ma-entertain, Tapos enjoy. Ma-depress pa gyud ta pag once na madungga nato nga wala na happy ang ato ang mga kliyente. Labi na kung amin kuan ba. Inana ay laman to na enjoy sila. Gay.
Labi na ang kanang what if kanang mga customer nga mo okay ra ba na sa inyo mo book tapos mo cancel ang dayon at the last minute. Okay na mo cancel siya basta naka-down na. Ano? Maria si James. Maria kanang Nabasa na unta mabalik ng MOR with news na like Magnum dili Espion Sanchez ani ni siyang naitabo. Ang Magnum lahi gina sila og format sa amoa. Mura bitaw kana kumuyong ka og news sila na kay ilahag na siya. Ang MOR lahi gid siya ana ba? Actually sa una pag abot galing nila dako kay mong question mark ano naman na sila diri sa FM nga AM man na sila but technically mo nang gingon ba nga kung ilang specialty is suman kung mamaligya po mig suman wala may mo raming number 2 nila. So kami dito may sa katong good vibes o kuan kay namang gi market gyud nga kanang gusto gyud og mga news ana ba. So kung gusto mo news kami pili mo na mo bitaw na uso ng News FM karon na Brigada na Magnum Strong Radio mo bag-o pod ron o mo na sila ilan na nga format okay. Kami stick me sa among format nga kuan kanang entertainment yun eh. So regardless umingon mi nga pag for example naisunog na live di na mi mag-expect pa nga ang mga tao dito maminaw na mo kay mo live pod may naisunog dito na sa ilaha ihatag na nato na sa ilaha ng News FM kay ila magina amang maminaw sa amo. Focus na lang mi sa Tita B og mga gugmang giyahak ana kay mo man amo ang forte namo, alright? So dili mi mga lodi pa shout out sa Tagalog Gait, Misamis Oriental, Roy Ripayo. Minaw mi diri sa Pasay City kay naka-lockdown pud diri. Uy daghan bitaw kayo kuan ron no. Daghan kayo ron mga na stranded. Do na ni uban karon nga naginahinay na nagtabok. So medyo uy pupi makanhan. Aman dapit tong gikuan karon gi cordon. Mga dito dapit sa kuan mga 2 blocks away. So gi cordon daw karon dito no. Sa ngalan nga naka sa makanhan nakuha na gyud na karon diha. Kagawas di ka kagawas migs. Wala na din yun dahil na lagi lockdown ang makanhan. Yeah. Oh, gi-lockdown daw. Pero wala ka kabalo, sige na magagtulog. Wa na kay gawas-gawas na naka-lockdown na kanan. Muga ni kami pangutanon. Si Pupi, si ba? kanan. Lagi kay nagkuan man ta, naman tay gipang buhat nga mga kuan ni. So dili layo ra sa inyo ha. Basig matingala ka na lang paggawas ni muda naka-cordon na ka. Wala magud pud ang kuan ang TV Patrol ba wala ko kakita sa TV Patrol, wala na may ABS-CBN, mo na magud akong katanahon gud. Nganong pananas line channel. Aslang ko nganong tanan station puros man number 1. Simple ra kay pagtubagan ng mga gana. Kanang pagmuyong ka og number 1 para man na padugang sa di man magmatter ang presyo sa inyong commercial. Kumuyong kang number 1. Now kung yung ka nga kinsay number para kung for example client ka gusto yung ka makabalo kinsay latest na number 1 kung gusto ka ng survey result pwede yung ka mato sa stasyon mangayo ka sa latest survey result naman na yung manggawas kaya ang problema mo sa tanan stasyon na number 1 sila ito nga year hantong karon number 1 kuha na siya ka ng ano na siya now kung gusto po ka makabalo kinsay number 1, mangutana raman ka sa tanan mga asa ka pa dulo, mangutana ka. Kinsa may imong ilado nga kaila nga DJ. Kinsa imong number kana ingana, pwede sing ginabuhaton. Ang uban mga companies karon mo na nagabuhaton. From gikan sa Manila, muan ni dinhi magtuyok-tuyok mo sakay mga taxi, mangutana. Kinsa may inyong nailahan nga mga DJ, kinsa inyong nailahan nga kuan, kinsa diha na din ka magsugod. Aging ko nangutan na ka nganong kasagara, the number 1 because technically pang ano na siya para sa commercial o para pod nga ikaw na minaw number 1 day sila pero imong pangutanon po nimong kaugalingon tinuod ba gyud ana po ka mangutana po ko sa imong self naningon sila number 1 mo ba ana ba padaganay og sadsad sana kung kinsa number 1 padaganay og schedule sa disco kinsay gusto nga magpa-disco ana Mura man na. Maintain nung tami karon og number 1. Kana mo galing sa na lang ba dili sa paghinilas pero naghinilas gyud may gala. Kanang mangutana bitaw nga
unsay bay sikat yun nga mga artista ABS bag GMA. Simple gyud kayong tubagan na. Di dalon sa mga probinsya kinsi artista nga ilado. Correct. Kinsa Tapukan. ang artista nga dagay endorsement. Kana muna na siya. Period. Muna na siya ang kuan. Kinsa ba ang kuan nga na? Daghan movies. No, dagay project. Kinsa ba matag December ang dagay hosting? Da. Kinsa ba ang mga dagkong event? Kinsa ba ang mga DJ nga kasagara talent nga gipa host? Oh. Kana. Da. Period. Let us pray. sa MOR ang pinakadagan og kuan. Booking kada December. Og kinsay pinakagamay. Oo. Sige, atong istoryahon ni. Tiya may gala. Spin na to. Sige na, pato na bunuton sila kay uban di na wala na mag-atang sa topic. Nag-atang na lang yun nga na makuha may gala sa kuan. Nalay makuha sa t-shirt may gala. Sige, T-shirt. i-raffle na ninyo. I-raffle na nato na kay mura-mura mag-ilang tumuog tinguhaan ni may gala. Ka. Okay, So, sige. i-share screen ko na to. Okay, Yeah, sige. I-share nga natin. Okay. Okay na ba? Sige daw, tanaw nato may gala. Kung makadaw pagyapon ni katulo si Kwan, di na nato ihatag sa iya. Grabe na. Hatag na to sa lain. Kota na. Okay, so muni sila ang mga kadjalato sa klarohon again. Una maninyo. Sorry. Ato sang muni sila ang nag-print screen sa atong t-shirt kagahapon, katong blue. Tapos ila din gi-comment dito sa College Varsity. sa grupo nato. Okay. I-post nila. Yan. Okay. Okay na ba? Ready na ba? Drum roll. Kadjala ko sa iklar. Isintro sana ako ang imong kwan. Ayan. Up. Tadeng. Okay. Ready? Drum roll. Play. Wala, kadjala. Anong wala ni gawas ang kwan pagtuyo? Kadjala. Tro. Hop, agoy, masakitan na makuhaan eh. Atro. Wala makita. Otro. Wala makita. Otro. Ay, salamat, safe ta. Otro, larga. Ayan, spinning. Iyon. Jonas Badango nakadaw kag bitok t-shirt katong blue. Alright, congratulations sa imo. College Varsity. I-PM lang ko again. Nag-PM naman to gapon to akong katong winner na ako, no? Ako laging plano ako lang ibilin sa guardhouse kay base di sila kasulod diri sa Oo, mo PM. Asa man ni EPM sa Bitok University? Pero paningkamutan ako ba sige yatan ako kalito tomorrow ako kay duha naman so ako ibutang sa guardhouse. Ako lang ibutang ang pangalan sa mga winners mga igala. Yun. Nagdala lang day ID para identification. Correct. Para may bukan nga kuan bagyo ka. So mora to okay bye. Oy, atangin ninyo ang mga atangin ninyo gina-workout na karon ang atong online nga 24 hours na ano. Hopefully madayon tong MOR cagayandeoro.com bro nga na para at least lugar nga nagyapunta sa kuan og napatay gina-fix na mga schedule ug uban pa mga igala. O sa tanan mga ka-BBS na mo nga gasuporta matag MWF dagan salamat sa inyong tanan ha. Pwede ba manghatag si kuan karon? Maria? Wala ba'y hatag karon? May hatag ka ba karon Maria? Wala pa. Ay di napa ko isa katong hinubuan lang Maria, maron. hinubuan. Kana para na sila abangan next time, para na sila abangan labi na to. Ipakuha na ko tong akong maron nga bitok-bitok kan katong burag UP Diliman. Burag UP Diliman. Magselos na pud si kuan ana, si John Michael Batilo ana kay wala na po. Wala na ba iya? Wala ba iya ni? Burag na abro naman siguro, burag na. Unsa man dapat gyud ay na permitanan. Kami gani mga DJs wa gi amo gyud. Nayako ana maron. Ito maron nayako. Ako wala gyud isa. Wala gyud. Promo kaya na sa unag baligya nga tag sagatos na lang. Para kuan. Mga kapogi. Buka. Mao lagi ka. Oy, wala man ko nagi promo isa gatos kay kuan man na herb, di ba? 1,000 man na herb. Tinood gyud, di ba?
Gipromo na kay atong gihimo niya murag gi-fund. Uy, Yes, Ay, gi-fundraising na to. Gi-fundraising man gud niya. Fundraising to. Benefit shirt, na benefit shirt Ayag sa yun. mga 100 pesos or ang worth ana. Di giingon man gud. Oy, mahal to eh. Ang nagtay Mahal to siya. ang nagtay ani mud trade. Mud trade. Da. Fayit. Okay, sige Payad pa. yun, nag-overnight ana. Gipakuha na ko ang maroon nga design mga igala. And please, oy, among mga YouTube channel paki-subscribe. I-try na ko maka-upload sa bag-o nga daghan na kay ko wa pa Pending. na-upload may gala kay perting bisiha gari. Noon sa ning work from home nga pating daghanan naman sa trabaho Naman noon. nun. Nahuot na may noon daghan kay trabaho nga mga murag way apil sa trabaho na apil na lang. Pero sige lang, wa na-complain, wa mi nag-complain. So, nagreklamo ka? Wala. Reklamo lagi ka lagi At ba? least na trabaho. Diba? Wala mi kabalo ko hantog kanus ha? Wa mi kabalo. Ay, Diyos ko. So, maghangyo mi sa inyo. Wa man tigid tayo mabuhat, ana. Maghiring, mamina to sa mga hearing, ana. Pero ang hangyo na mo sa inyo is kanang mag-pray lang. Yun, pareha na mo para dagan ta Oo, mag-pray. Iampo lang yun ninyo nga unsay para sa among kaayuhan may gala. Correct. Okay, Okay, masulbad na niya. Ayaw lang mo sige ingon nga maminyo nang tapos dili. Iampo ninyo nga makakwarta Di ko na siya ko magminyo, nga day. para maka-afford ko og minyo. Tao na lang yun po. Paminaw. Ka- Paminaw ba? Ka-afford ba gyud ta ka sa una ni? Iampo. Ang balay man karon, lisod man ang balay karon nga. Ka-afford ba kuhaan na gyud imong ta ka sa una? Ay, naku gibay sa ina tala ba gyud ka. Ay. Hash kung sa kwan pa kung sa mga Korean pag-expression. Hash. Dili, yun bagay partner ay. Okay. Lagi. Guys, rice toppings guys. Lami kayo guys, Korean nga rice toppings made in Korea pero wala pa sa Korea, sa amo pa na. Post. Wala pa ang shirt. Asa naman ang gisugo na ako nga kuwag dyan? Napa sa taas? Kung Tapos sa saan Divisoria. daw kuha nga naman sila sa Kaya mo bugno na ka akong singot. Aman. Ay, ikaw na sa inyo? asa Adyo lang, daganon sa nako, daganon sa nako. Hala, grabe gi effort pag yun na niya, dili. Murag Naglalis pa mga igala. gapanawag na ang CR. Oh. So, Oy, ang basa sa inyong mong shoutout buhaton- dia. Oh, shoutout sa mo, basa sa mo. Uy guys, hindi na ako kaya. Kalibangon na ka? Oy, nananaw ko, busy kay ko, nananaw ko karon og kuan, K-drama na pod na While You Were Sleeping. Grabe! Kuan ba, Bay Susie ba? Wa pa na siya. Alright. Ay ko kang Trevor Cloma, ganina ra top fan na to Mas niya. puti. Dante Pilapil Melendez top fan. Pia Angel Pulutan Ubao top fan gyapon na to na. Harold Rivera Cabasan, I love you Joe daw. I love you Harold too. na. Ay, si Arnold. Ay, sorry. Tada! Already na. Pag-claim kung taguluan siya Earth. Wala Ano tayo yun choice. At patuan gini magpasugo gyud siya. Hulatan lang yun niya kung karon sumawala ng quarantine. Pasaylo Wala naman sa pressure kung kano sa kwaon. Sa kay winner na ka. Yes, iyahan na ginang Naman prize. gani taga-Pampanga, taga-Pampanga nang sugo lang siya kaila Dennis Carlos. Oh, pwede ra. Pwede ra. Pwede ra na. Oy, kuan pa niya bago nasa silopin. Hala ka. Okay, nara may gala. At sabi? Hala, ay. Nipilit may gala, nipilit. Wala pa galing. Ay, gipilit yaw. Bago pa nga na. Isa daw, isa pa. Ana, tapos. Okay, ready? Nagserbato sa sakit. Ready, i-print screen within 10 seconds. Go! Ay ko kang Ron Cavs, 1, 2, 3, Adele Habunan, 5, 6, 7, 8, yan. Arnold Saraya. Ang kana ba? Sa ni nalagi uban dali nga top fan plus 1. Sa man ni? May ano? Nandalahig siya. Plus 1. Siya nag-share siguro ni siya nga na inisulod nga nag-top fan food. Oh, pwede. Pwede.
lahi na gini. Okay. So, kaning, sige na, kung pahuman yung print screen, i-comment dito sa BBS na grupo mga igala. Oh, bawal bugok show nga grupo. Mora to siya mga igala, ha? Pwede yung mga friends ha. Okay. Mora to. So, mora to mga igala. Okay. Okay. Salamat kay mga igala. Thank you very much sa intanan. Friday na punta po na MWF ng Tamagal. Mga taga Kuwait, hi lang ko sa inyo diya, Kamamanan, yan, katong mga abang sa raffle. Uy, Bugo, Iligan, dagan kayo sila. Dagan salamat sa rescue. Rescue nga kuan, alcohol. Ayan, salamat. Okay. Wa pa na ako nakuha ang katong uban dito para tagsata. Okay, dagan salamat rescue. Uy, shout out sa akong tita dahil nasa Riyadh, si Mami Josie Garcia. Yeah. Uy, Ate Josie, hello. Wow, kailang. Dagan salamat. Dagan salamat sa Hi tanan. to Angel, hi to Ibyang, hello. Hi, Biang. Hi, Abs. Si Kwan, katong ganina, si Carl. Oh. Hello. Carl. Ang say pangalan silang love team. Copy. Carl og Poppy daw sa amo kay. Pika, dapat pika. Oh, Pika? pika na ba? Pick up. Alright. Mara to, wala na. Wala na. Wala to kay corny na. Salamat sa intanan. I love you guys. Bye. Salamat, bye.